Okay. Ang last na sultada mga pinlanggan na itong mga kagalaan. Affirmative nini mao si Jeffrey Kilyusa. Ha? Aki Jeffrey Kilyusa lagi? Negative side mga kaigsunan from Sabis. Ang tima nila mga kagalaan, kaigsunan, pamatunan na gilapas ni Kristo ang adlong ipapahulay sumala sa Biblia. Ang affirmatibo nini mao si Jeffrey Kilyusa. Jeffrey Kilyusa. Ano ka na dito ba? Ito. So, diya sa ato ang tuubahin si Jeffrey Kilyusa, sa atong bahin si Radra. Ang akong amigo nga, di ba dito sa SDS, okay? Karon ang proposition karon atong hasdugan. Brad Jeffrey, pamatudan ba nimo ang imong pamatudan? Okay. Si Kristo nagsupak sa atong ipapahulay. Atong ihatag ang microphone kay JQ para sundan ang ato ang tema. Daghang salamat, Brad. May hapon kaniyang tanan, no? Isip afirmatibo. Akong ipamatuod na si Kristo nagsupak sa adlong ipapahulay sa balaod sa mga painungdan na siya gilapos. O niya, ako nyatag sa moderator. Maison, akong timarot, akong ipamatuod nga ang adlang ipapahulay sa mga gilapas din ni Kristo. Unas tanan mga kaisonan, kanang ilang pagila ng ang Sabado mao gyud ang ilang adlaw ipapahulay para ni Kristo. Usa gyud na ka dili na mao mga kaisonan. Ngano man kay nagtudlo si Kristo kay panahon ni Kristo ang Dios naingon naa sa Mateo 17:5 naingon ang Dios ngadto sa apostoles o diha gyud si Kristo nagigaylo na naingon ang Dios kini mao ang akong pinalanggang anak pamati kamo kaniya. Sa to pa, si Kristo may atong pamation. Ngano man, kay kadtong kaniadto, matod pa dias Kolosas 2:16-17. Nag-ingon diha, nga kadtong kaniadto, landong ratos umaabot ug ang katumanan mao si Kristo. Nag-ingon diha, ayaw itugo, nga doon na pa'y maghukom kaninyo mahitungod sa inyong gikaon, inyong giinom, pagbantay mga bagong bulan, mga pista o sa mga adlaw igpapahulay kay kinintanan landong ranis umaabot og ang katumanan niini mao si Kristo busa kay si Kristo mao man ang katumanan pag-abot ni Kristo niingon dayon ang amahan kini mao ang akong pinalanggang anak pamati kamo kaniya unsa may landong mga kaigsunan kaniadto ang landong gani mo na dili tinuod ang nakapalandong nga mao si Kristo miabot na mao to'y tinuod ngano man sa bago na nako sa imong anino kanang imong anino mao na landong nimo o nya kana naa sa ato na makita diha sa kuan sa yuta o nya ang kahayag diha ni Davita ang imong anino to dito o nya hay may tinuodan ni ikaw nga nagbarok o kanang anino nimo nga nagsigda diha mara diha ang anino di na tinuod ang tinuod kadtong nakapaanino mao si Kristo mao na nga sa panahon ni Kristo unsa iyang gibuhat iya bang gitumang kaniya ang balaod sa mga Hudiyo nakita ang kanila nga si Kristo nag-ayog masakiton sa adlaw ipapahulay o nya karon tuman ba na sa ilang balaod ang ilang balaod usaon na nas Exodo 31:15 nag-ingon diha mga kaigsunan bisan kinsa nga makit-an magbuhat sa unsang buhaton patyon gira kay supak sa balaod naas 31:15 nga ang supak sa balaod patyon patay yun unya karon nagplano ba ang mga Hudiyo pagpatay ni Kristo? Nagplano sila
Nagplano yun. Ngayon dia sa City 19. Nag-ingon dia sa City 19 1. Ngayon dia nga kay iya mag-iayon ni Kristo ang atong kanang masakiton. Iayon niya masakiton sa adlaw Sabado, adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. O niya, nakita sa mga Hudiyo o mingon ang mga Hudiyo nga kanang imong gibuhat supa sa adlaw sa balawod sa adlaw ipapahulay. O niya, si Kristo mitubag, wa ba mo kay bao? Ha? Nga si Moses mo may naghatag kanin sa balaod o kuway sa usa kaninyo nga nakatuma na ini nga ano malaging nagtinguha mo pagpatay kanako sa to pa nagtinguha din sila pagpatay ni Kristo o kinsa nagsultian si Kristo gyud may miingon nga ang nagtinguha pagpatay ni Kristo sa ni kaniya mao ang mga Hudiyo unsa may pahuway atong mga Hudiyo Sabado mao na nga lagot kayo sila ni Kristo kay iyang isupak ang adlaw ipamahulay mao na niya karon si Kristo nagtuman ba? Huwag siya magtuman anak iyan nung dipasabot ni Kristo iyang gihimo ang iyang kawalingon ingon nga usa ka ehemplo nga magtutuman sa balaod ni Moses maingon siya na sa Mateo 5:17 maingon siya iyang dipasabot nga usa siya ka tumutuo sa balaod ni Moses aron sundon sa mga Hudiyo sundon sa mga Hudiyo bakit si Kristo naghatag bang paniginan arong atong sundon kung sa mingon siya wa ko magsumpa wa ko mo anhi aron pag sa likway sa balaod ni Moises kundi nagtuman ko sa gusto nga kahulugan sa ato pa iyang gituman ang gusto nga kahulugan kay ang ila sa mga nagpahuway sa bato dili ito gusto kay kanong gihusto man ni Kristo ang katong ilang mga kahulugan nga di mao sa to pa dili husto ang ila mao na mingon si Kristo agi kanang ehemplo ba dili ingon nga siya tumutuman sa kanang balaod ni Moses kundi di wa siya labot anang balaod ni Moses ngano man tungod Dios man siya nga imo dili apil sa balaod sa tao nga Dios man siya iya lang hatagan ehemplo ang iyang kagalingon ingon nga usa ka magtutuman sa balaod maingon siya nga wa ko mo ani ang pagsupag kundi sa pagtuman aron sundon siya sa mga nakahuway sa balaod kay dili lagi tumao ang ilang kahulugan sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo mao na pero ang mga Hudiyo nito ani wa mo to mao ilang gipatay si Kristo kay nakasama siya sa pagsupak sa balaod sa ilang balaod sa mga Hudiyo mao na unsay pahuway nila Sabado unya kang Kristo sa adlaw Sabado naghimo siya mga butang nga kanang gusto gyud nga pagka tuman sa gisukop ni Moses unya maud unta na iyang ipasunod sa mga Hudiyo isip maestro mao na diha si Kristo wa gyud untay sala pero ilang gipakasad-an ilang giingon nga si Kristo supak sa balaod mao na nga natuman gyud nga si ipatay si Kristo tungod sa balaod nila sa mga Hudiyo nga makasala kay magbuhat kay bisag unsa sa adlaw ipapahulay patay mao na natuman gyud nga nagpatay sa mga ni Kristo nagpatay ni Kristo mao ang mga nagpahuway sa Sabado kay iyang gisupak ang balaod Moses mga kasunan mao na pero dili unta na maoy tuyo ni Kristo pag-ingon niya nga wa ako maanhi aros pagsalikuay sa balaod iyang gihimong ehemplo ang iyang kagalingon aron sundon unta sa mga Hudiyo katong nagpahuway sa Sabado apan wa sila motoo matod pa nila nga si Kristo nagtuman o nagsupa sa adlaw ipapahulay balaod nila nga patyon ang magsupa niini busa ang ilang tinguha nga pagpatay sa atong Ginoo ni Kristo natuman yun asa mabasa naa sa 1 Tesalonica 14 nga ipatay siya maong sa mga Hudiyo katong napahuway sa Sabado ipatay siya nya maayo ng atong patyon ang manluluwas
Mana niya, si Kristo ilang ipakasan-an. Mana nga, si Kristo nagsumpak yun sa ilang balaod, kay di man sila mutuo sa gusto nga gisulti ni Kristo. Ngayon siya unta nga kanamoy husto, ang husto ni Kristo para nila supak na sa ilang balaod. Mana nga, ang hinungdan nining tanan, si Kristo ilang ipatay tungod kay nagsupak man si Kristo sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Mao na diha mga teksyonan pusa dili nato ingnon nga si Kristo unta nga makasasala. Ngano man kay ang iyang gibuhat nga supak sa kabubuton o supak sa ilang balaod mao man tay husto ni Kristo. Anya adto kita anha kita sa mga dili husto. Si ang dili husto ang mga Hudiyo kay naingon si Kristo nga ang ako tang tuyo ako usa ka himlo nga mutuman sa sugo sa mga balaod ni Moses, pero wa man gyud sila motoo. Mao na nga ilang yung plano nga pagdiyon si Kristo, mao na hinungdan nga ilang gipatay tungod sa katarungan nga si Kristo nagsumpa sa ilang balaod sa mga Hudiyo nga nagpahuway og Sabado. Mao na mga teksyonan nga dili mahitabo kay kanang Domingo mao na man gyud ang adlaw alam sa mga Kristiyano. Naara diha kay sukat man ni Kristo sa Sabado, gilapas man niya sa Domingo na. Daghang kay salamat JQ sa imong pagpabarog kabahin sa pagsupak ni Kristo nining adlaw Sabado sa mga Hudiyo. So, anong tawag si Rob Chavez sa Seventh-day Adventist? Aron iyang i-interpolate, iyang i-question ang mga pamahayag ni Brad JQ. Brad Rob, andam ka na ba? Yes, hanggang na kayo, Mr. Moderator. Ang imong bulldozer nga gidala, naala ba diha? Okay. Buhata ang pagbungga. Okay, unang pangutana bro, ang imong tema, pamatud-an mo nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay, sumala ni Juan. Kayo man na, nasuwan na basa. Nasuwan na basa. Juan 5:18, nasuwan na basa. Basa, pero wa ko may Oo lagi, nasa Juan, puspon man mo ako. Atong i-follow sa piragi sa request sa atong presidente kiniha na 1 minute. Aylan sa siya sa power Brad kung di pa mahuman ang 1 minute. Gawas na gumuhuno ni siya sa tumaga. Okay na. okay. Ang punto sa imong lima, niingon ko makita sa sulat ni Juan. Hilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Nagingon si Mateo 5:17-18 nga si Kristo wala wani aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Pangutana, kinsa may bakakon ani nilang duha? Si Juan o si Mateo? Puspon ako paglingon nga kung giingon kanina kung nalikuan pa ka, naminaw pa ka, niingon ko nga si Kristo, niingon siya ang sultihan tungod kay iyang ihimlo ang iyang kabulingon mutungan. Pero ang tinuod, di siya mutungan, kaya wala siya lamot sa tao, kundi kay Diyos siya. Mauna. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang tema, pamatud-an niya nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Ang tubag, wala mo gumong sa pangutana. Ang pangutana mauni. Oo, balik mo na ang pangutana. Ang pangutana mauni. Lagi, kaya ang iyahang tubag, waman mo takdo sa kung pangutana. Ang Juan 5, nagsulti na si Kristo naglapas. Si Mateo nagsulti nga si Kristo wala mo niya sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Ang among pangutan na kinsa may bakakon ani nilang duha? Si Juan o si Mateo? Way bakakon anak nila duha. Kay si Kristo maingon nga nagtuman, pero ang iyang gibuhat supak man sa inyong mga balaod. Pero mao bitaw na naingon siya na ako wa niya aros paglapas kundi pagtuman. Nga naman, ang iisip lagi niya iyang kabulingon na usa ka magtutuman aron sundon unta sa mga Hudiyo. Apan dili man mutuo ang mga Hudiyo, mao na ilang ipatay si Kristo kay nagsumpak lagi sa ilang lakon. Okay, sunod pangutana. Asa man ka mudapig ani? Sa Hudiyo nga nagsupak o ni Kristo nga giakusaran nga
Joshua. Ari ko ni Kristo nga, ingon siya, nga nikuha siya manira sa pagsupak, aron sa pagtuman sa husto. Husto, ya, karon, dili man mo to ang mga Hudiyo, kaya ang gibuhat ni Kristo, supak man sa balaod sa Hudiyo, mo hindi sila matuo ni Kristo, o na, ang ilag yung gituman, ang ilag yung balaod, busa, para nila, si Kristo, nagsupak sa balaod sa Hudiyo, mo na nga, ako di pamatunan, nagsupak siya sa balaod sa mga Hudiyo. Okay, sunod pangutana. Matod mo, ang isupak ni Kristo ang balaod sa Hudiyo. Pero uyon ka nga si Kristo wa kasupak. Balaod lang sa Hudiyo. Huwag yun din mo masabte. Giisip lang lagi niya nga siya usak ka tumutuman. Aron mo isundon sa utak sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo, di yung tuugahi ulo. Okay, sunod pangutana. Ang mga Hudiyo, di siya. Okay, sunod pangutana. Asa man lagi kadapig? Ni Kristo nga giakusaran nga naglapas o dito sa mga Hudiyo nga nag-akusar kang Kristo nga naglapas. Asa lagi kadapig? Ikatulo na niya ang pakutan na. Ayaw, iba. Ay, ikatulo na. Mamunsa. Upag. Batul ba na ko, ang atong ginabigan, si Kristo kay mahingon lagi siya na siya husto. Pero iyang gintuyo, ang pagtudlong sa mga Hudiyo, na sinigyan mo, mahuga ni husto ang dili mo tuo ang mga Hudiyo, kay para sila di husto, mahuna si Kristo may husto, pero para sa mga Hudiyo, dili husto, mahuna nga naman ko ni Kristo, kay iyan yung isupa, ato na lang yung tubutan, kasi Kristo nagsupa. Okay. Hindi mo na mag-isita na ito. Nakatanta sa Patrono ba? Atong gamitin ang oras na nabili. I give you one more question and one more answer. Yeah. Another question. Okay, sunod pangutana. Sumala sa inyong Biblia, si Kristo giakusaran nga naglapas sa adlaw kay papahulan. Bakak ni o tinuon nga si Kristo giakusaran nga naglapas, sumala sa inyong Biblia na ay imprimatur, na ay nihil obsta. Ang akong pangutana, ang inyong Biblia nagsulti nga si Kristo giakusaran nga naglapas, bakak ni o tinuon. Ayaw sa kusubunga atos moderator idangan. Asa magkisa may mapasahon mo ako ang moderator. Lagi ang pagkutanan niya. Ang pagkutanan niya, tinuon ba o baka kailangan pabasa. So pabasa mo sa bulan ito. Okay. Inyong Biblia, ang tanaw, imprimatur, kaway, Nihil Obstat, Lionel Swain, imprimatur, John Cardinal Hinan. Matong pa din Juan 5, 18-19. Jesus answered to this accusation. Ang pangutan natin sa mga baka, ikaw nga nag-ingon nga gilapas ni Kristo o ang inyong Biblia nga nagsulti nga giakusaran si Kristo nga naglapas. Kinsa na baka, ikaw ang inyong Biblia. Bali mo tubagon o tubagon na? Well, remember, last question na siya. Okay. Tubagon. Tinuod na, gagi akusahan siya, kaya wala pa man siya hukmi. Hukmi ha? Pero hukma na kayo na, tinuod na yun na ang mga Hudiyo, nag-ingon yun nga siya makasasala, kay hukma naman sa kamatayon. Pero kanang higayon na, iakusahan pa na siya. Di pa na hukum, kaya ang hukum, mauni tinuod. Kung hukma na kayo sa kamatayon, nagpasabot na si Kristo, nakasa, yun ay sa balaod, nakalapas yun. Kaya salamat ng Lord. Ang atong time ato yung ikat tungkol sa dunay silang nakasagawas na dami na sila sa last space. Okay? So, last question, tungkol sa last answer. And, hindi pa, mo show pa ka, mo hatag pa ka yung presentation na siya sa mga interpolate mo. Last question na to siya. Kaya naman ang time, Lord, but Okay, atong klaro para sa mga nabinaw ba? Pila ka ang iha, pila na konsum niya ron sa iha. Ari ang iyang papamutan na pila na konsum niya. 5 minutes so ang 5 minutes bilin. 5 minutes ako. Sige, parang klaro niya ang ilang ribatan, sa may ang ilang konklusyon. At least patas kaya 5 minutes ay konklusyon niya. Okay.
Sige ba, sa mong presentation. Okay, daghan kayong salamat. Pasensya kayo mga higala tungod kay ang kini ang binyo gamiton po na ay musunod. So, ani na lang. Ako na lang po kiripa, ang isulpi sa ako makaatbang at higit ang pasagtan. Una-una, akong pasalamatan ang ato mga higala na nagpaluyo ni mga nagbabay. Tanan ng mga silpi, tanan ng mga higala o mga kaigsunan, ang anhing itambong, hilig na po matastag sa inyong mga pangalan. Tanan nga 3 in media, Mitchell Lindillo, Alan Alvarez, akong igsoon, General Chavez, akong mama, akong mga higala o mga igsunan, Edwin Bax, si Lord Gino Villa, Hil Mandado, John Lihito, o sa upan pa nga di na ako ma-mention. Pasensya ni tayo kung kaya kita mga oras. Michael Ulahi, Musilim Ulahi. Mga Sigbuan family. So karon mga higala, ang tinuod na pagkasulti ang akong kaatbang, naglibog ug asa siya magsugod sa iyang pagpamatuod. Mingon siya nga para kuno sa mga Hudyo ang sakto ni Kristo sayop sa mga Hudyo. Sakto ni siya. Pero wa sa pagbabarog sa iyang tema nga si Kristo naglapas. Sa iyang pagbabarog, murag dinapig siya ni Kristo nga giakusaran nga naglapas sa adlaw na ipapahulay. Wa siya mo straight sa iyang tema. Murag pinapig siya ng Kristo nga si Kristo giakusaran lang nga naglapas. Unsa may meaning sa akusar? Accusation. Buti pa sa ko, gibutang-butangan ka, gitumuan ka sa usa ka butang na dili tinuod ka imong gihimo. Example sa Biblia, Juan 8:48-49, si Kristo giingnan nga nayawaan, tuo pud mo ana. Si Kristo giingnan nayawaan. Pagbasa sa Biblia, si Kristo naglapas, dili na kinini ang kaugalingon nga statement ni Juan, kundi nagsulat si Juan base sa reaction sa mga Hudyo sa diha nga ilang nakita si Kristo nga nangayo o masakiton sa adlaw nga ipapahulay. Pauna nga ang ilang Biblia dunay imprimatur, dunay nihil obstat, miingon, to this accusation, Jesus replied. Ako sana gani. Kay dili tinuod, simple ang iyang tema. Ang iyang tema na pamatuod siya na gilapas ni Kristo ang ipapahulay, samantalang ang ilang libro, Biblia, sulod sa kapitulo o bersikulo, si Kristo giakusaran lang. Ang pangutana, asa siya dapit ni Kristo nga giakusaran o dito bas mga Hudyo nga nag-akusar kang Kristo. Kami mga higala, dito ni dapit kang Kristo. Ay doon to kaya ako mga kauban. Kami sila, mga safety, amigo mo dyan kami. Dito ni sila dapit sa mga nag-akusar kang Kristo gani. Kung inyong tanaw ng Biblia, Lucas 23:1 ngadto sa 5. Tanawan niyo, sa diha nga si Kristo ginalangag to kang Pilato. O sa ingon ni Pilato, wala ko'y nakitang sala aning tawhana. Kaya kung imong balikan ang Biblia, unang Juan 3:4, ang pagpakasala, mao ang paglapas sa balaod. Take note ha, ang pagpakasala, mao ang paglapas sa balaod. Kung si Kristo naglapas, therefore, nakalapas sa balaod. Sugot ka ang imong Diyos o manunubos, makasasala, manilabason sa balaod. Di ko musugotan na, oy. Di ko musugotan na. Akong Diyos o manunubos, malinabason sa balaod, ako saranin nyo nga malinabason, di ko musugot na. Labaw sa tanan, ang inyong Biblia, dili o dili musugot na. Kaya kung imong tanaw ng Juan 15:10, si Kristo nga tinumanon sa sugo sa amahan. Si Mateo nagsulti, si Kristo wala muani aron sa pagpungkag, kung dili sa pagtuman. Pabitaw din sa kanina, si Kristo landong lang sa butang nga umaabot. Kulosas 2:16. Karon, pag-abot nining landong sa butang nga umalabot nga mao si Kristo, unsa may iyang nabatasan? Dubling lista dili oy. Pag-abot nining landong sa butang nga umalabot nga mao si Kristo, sultihan ka mo mga higala, ang iyang nabatasan musulod sa sinagoga matag adlaw nga ipapahulay dili Domingo. Nganuman, Marcos 2:27-28, si Kristo ang
sa adlaw nga Sabado, dili Domingo oy. Si Kristo ang Dios sa adlaw nga Sabado. Missing text ang Domingo diha. Wala. Ang akong kaabang wa dyan mo, naglibog asa mo adto, naglibog kung saon pagsugod, naglibog asa mo liko, naglibog kung sa bersikulo nga iyang gamiton, nga mutakdo sa iyang tema. Mura hinuon o didapik siya nako, isip negatibo sa iyang tema. Karoon tani, ako sa bagay na project o dili bagyon. Pero siguro Mr. Moderator, pila pa man kami mo itong mga hatang na mo. Kaya ako nalang dawato na iyang pangutana. Padayon na lang ang 10 minutes, salamat kayo Mr. Moderator. Biya pa kito, daring hindi pa ipon. Alawan niyo ha? Unsay gingon din eh. Sa Juan Kapitulo 5, 17 ngadtos 18 na gingon, the Jews were outraged after the hearing this and tried even harder to kill him. In their minds, he was not only breaking the Sabbath, naghuna-huna lang ang mga Hudyo. Nga si Kristo naglabas. Sa ilang huna-huna ba? Mao bitaw magitubag sa ilang libro na kana siya akusar lang, accusation. Buti pasabot, dili tinuod na naglapas si Kristo. Tungod kay si Kristo, matinumanon sa sugo sa iyang amahan. Ikadua, si Kristo, unang Pedro 2, atong tanaw na, unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 19, ugwa ko masayop, ato rin tanawon. Nagingon dire mga igala. Atong tanaw na, unang Pedro 2, abay 22, siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkatlagang limbong diha sa iyang bakbak. Kaya kung si Kristo naglapas adlaw ipapahulay, nakasala. Unang Juan 3:4, kung ipadayon ni mo sa utso, ang magpadayon sa pagpakasala, iyasyawa. Therefore, ang ilang Kristo kung nagpadayon sa paglapas, nakasala, iyasyawa. Ang among Kristo, Diyos na ng Diyos, dili iyasyawa. Tanawan niyo mga igala, ikadua si Kristo, dili malinapason, kung dili matinumano. Kaya nga naman, gikan sa pagkamatay ni Kristo, hangtod sa pagkayab sa langit, ingon ang Biblia, Isaiah 6, 22, 23, hangtod sa bagong langit o bagong yuta, tanan katauhan magsimba. Gikag Sabado, ngadtong Sabado. Amot asa ilang Domingo na. Una nga bro, Jeff, kani mga CFD, o naroon mo yung panahon, pag-iuso na lang mo. Kaya yung Kristo malinapason, ang among Kristo matinumanon. Muna nga, dagi dibati, kailangan lapas man, ang amo tuman man, munang dibatihon yun dali mga igala. O diining kahaponon, tungod kay ang atong oras, dili mapungan, akong gipasalamatan ang tanan nga nananaw, naminaw, labi pa sa ato nga live coverage. Salamat kayo sa pagtanaw, salamat sa pagsuporta. Mitchell Bitilio, akong butang nga higala, Alan Alvarez, Sigwan family, Luchavis family, o tanan nga mga CFD, Bro Abner, Bro Jeffrey Kelusa, Albert Canania, akong amigo, Bolo family, salamat kayo. Akong ihatag ni Jeffrey ang panahon sa pagpangutan. So, salamat. Arisan ka sa pangutana ni Brad JQ. Brad JQ, handa mo na ba? 5 minutes na lang itong question ni Brad JQ, okay? Unang pangutana, ngadto sa akong unang pangutana, ngadto sa akong kaabang, naligim to o nga nakalapas, pero ilang ipatan. Unang pangutana, unsa may hinungdan, ngano kami samot man ang tinguha sa mga Hudyo pagpatay sa atong Ginoong Kristo. Unsa hinungdan? Okay, tubag. Giakusaran si Kristo nga naglapas, maunay unang hinungdan. Ikaduhang hinungdan, sumala sa Juan 5:18, tungod kay para sa mga Hudyo, si Kristo nagpakasama sa Dios. Dapat kana nga mga rason, dili ninyo itago. Dilion naman ninyo ang inyong irason. Maunay uban nga mga rason nga gisulti sa Biblia para sa mga Hudyo, para namo ha. Para namo madapig ang Kristo, si Kristo giakusaran nga naglapas tungod kay nag-ayo kasakiton sa adlaw nga ipapahula. Sunod pa na. Para ba yun sa mga nagpahuwag sa Sabado na si Kristo nagalapas? O, wa. Okay, para sa nagpahulay o para sa wa? Karon, Kauro, 1 minute man eh. 1 minute man. yun lang naman ka. Para sa nagpahulay o para sa wa? Kaya naay mga tao
hinungdan yun nga gipatay si Kristo tungod sa napagtuman o tungod sa kasupak. Tubag! Di ako salan nga nagsubag. Ano saktong tubag? Ay, ako ngayon sa lagi. Nagtubag ako, nagtubag pa. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Objection mo dito. Akong kamatana. O isa mo Hey, moderator's time. Okay. Ang objection na to para klaro kayo. O manasa si Sentubag kay kung tanam ka. Kung hindi ka kayo si Sentubag. Katungod ba niya na okay lang. Kupag siya. Sige. Kumagtubag niya. Ano na ni? 30 seconds na ang tubag. Ayaw na lang ng 1 minute. 30 seconds na ang tubag. O 30 seconds mo pa na. Ano nga mo ba ha? Patubag ka sa siya. Kung sika. Sige, okay. Tubag, ang hinungdan lagi, ngadong si Kristo ipapatay o gipatay, tungod kay di ako saran nga naglapas sa adlaw nga ipapahulay. Ikadua, tungod kay naguna-huna ang mga Hudyo nga si Kristo nagpakisama sa Dios. Ikatulo, nakita sa Hudyo nga si Kristo nang ayong masakiton sa adlaw nga ipapahulay, muna'y hinungdan o rason nga naglapas para sa Hudyo. Sunod pangutana. buot pa nila pasabot nga iyang paglapas o na hinungdan sa kamatayon. Dili. Dili. Ang Hebrewanong 10, uno magto sa 10, gitakda na daan nga si Kristo mamatay sa cross para sa atong sala. Dili para sa paglapas. Ang kanang gingon nito Objection sa objection. Huwag ako mahuman lagi. Dili ang hinungdan ang paglapas ni Kristo sa iyang kamatayon. Dugang na lang na para matuman ang propesya. Pero ang pinaka-main event sa Biblia, mamatay si Kristo para sa imo akong sana. asa man mabasta nga dugang na lang na nga kanang iyang paghimo diha sa pagsumpak-sumpak sa mga balaod sa mga Hudyo. Dugang na lang nga asa mabasa nga Okay, nagtubag ko sa imong pangutana. Ang imong pangutana nagsukad sa wala, nagtubag po ko sa wala. Kaya kung pangutana kag teksto sa Biblia, tubagon kag teksto. Ang imong pangutana nagsukad ka sa wala. Ngano pangutana mo kag naa? Nagsukad ka sa wala, tubagon kag wala. asa to pa wala na hinungdan nga nung patay. Naa! O ito wala. Naa lagi! Naa, oy! Ang imong pangutana niyon ko, ang imong pangutana maoy nagsukad sa wala. Maong gitubag ti ka og wala. Okay. Pero priyong bago sa hinungdan, ano namatay si Kristo na, ha? Break na. Na, ha? Break na. Moderator's time. Okay. Basta, pwede kita yun. Binti, magkakaroon na dito, eh? 15 minutes ako. Oo, lagi? Pero sa... Sayang na yung mga amigo ba? Binti kayo. Oo, lagi? Pwede na po. Ben, Okay. yan, ako ni hatag niya pala doon siya, di ba? Okay. Wala na. Oo. Wala. Wala lang. Ribat na lang. 3 minutes. Stress na. Ribat of the gender. Okay? Okay, Mr. 9 minutes na rin ba? O niya, project, ako amigo. Abi niyo mga higala, sa pag-umapos plaza sa una, mauni nagtuwid ako ng mga debatidor. So mo nang big salute aning mga kakulang faith defender, mga karaan ng mga damang diha sa plaza. Jeffrey Galiusa, ikaduha na nila mong atbang. So mo na nga ang pagtahong isip respeto, isa lang kauban sa pagpangalagad, kaya lahi ng tagsistema sa pagpangalagad. Pero isip higala, kung tinagtuon siya ng Biblia, nagtuon ko ang Biblia, diha na kita tama. Wala yung personal. So karon balik ko na ako, iyang kaluwa sa pangutana, unsa ba ko na hinungdan anong si Kristo gipatay? Ito ba ko, sumala sa akusar sa mga Hudyo, si Kristo naglapas. Ikaduha, para sa mga Hudyo, si Kristo nagpakisama sa Diyos. Ikatulo, nakita sa mga Hudyo nga si Kristo nang ayong masakiton. Nangutana siya na ako, wag man to'y versikulo, gitubag na ako siya wala. Kaya naman, ang imong pangutana, nanukad ka sa wala, gitubag di ka wala po. Yung siya wala, hinungdan na namatay si Kristo. Naa! Mauli pangutana. Kung mangutana kag hinungdan, naa. Dili tungod kay naglapas. Kung dili tungod kay propesya na nadaan nga si Kristo mamatay alam nimo ug alam nako aron na kita magkinabuhi nga putli, magkinabuhi nga Dios non diha sa iyang atubangan. Isyu na lang na sa mga Hudyo, akusar na
mga dapit. Dito ka sa mga Hudyo. Una nga, wala ko sabi ka kasi Kristo naglapas. Pero, sumbagay saan mo sa inyong libro? Inyong libro nagsulti si Kristo gakusahan. Nakiboksing sa ani. Una manining mga takna mga higala. Salamat sa iyong pagtambong, salamat sa iyong pagpaminaw, salamat sa iyong suporta. Ako mga kaubanan, Albert Tananya, Rolando Alferez, Vincent Indilio, ang Soon, Gilero Chavez, ako mama, mga higala, Jeffrey Kilista, Bro Amel, Rolando Bulo, ang atong ang tawagan ni moderator, mga higala na ako, mga safety, mga higala. Hangtod sa sunod na panahon, ato ng tuwason. Kaya di manimundang siya pag ako sa amin Kristo na naglapas. Di po pumuha, di magumundang sa pagbibigsa nga si Kristo ng buman. So ako ihata ng panahon ni Brother. Amen. Okay. Maraming salamat sa Nagkasalamat, Brad. Yung bata mo siya. Ayaw na lang, kita kayo. Kita na rito. Bakit pa niya mga kaigsunan na huwag kumupat kaya si Kristo tungkol sa iyang paglapas. Pagkaklaruan, daghang kayo gibuhat si Kristo. Nagsupak silang balaon. Kanya kuhingon pa siya na huwag magsupak si Kristo. Wala na lang kuno na kanyang paglapas. Kaya hinunglan yung kuno tungkol sa itong mga sala. Wala. Kung si Kristo wala pa makasala, ha? Para pa nila wala sala. Hindi na magipatay. Kaya ilang kayo kauban. Kauban ko no sila si Kristo. Kauban ko no kay ligtungo sila Kristo nga wala makasala. Kung nagipatay ang ilang kauban. Usa na pagkausaan. Hudiyo na sila. Hudiyo ang nagpahuwag sa bato. Kung yan nagpahuwag sa bato, sumpa kayo sa ibuhat ni Kristo. Kaya tumaglan na naingon si Kristo nga mayroon ako dilis pagduman, dilis pagsumpa ko din sa pagduman. Iya lagi ng tudlo sa mga liyo. Araw ng sundol sa mga liyo. Kaya si Kristo nagantang na itong paniginan. Araw na itong sundol. Kaya sila nakasala. Sila, di nakalakas sila sa husto nga kanang paagi sa pagtuman sa malakot. Ituluan sila. Nyawag yung mga mutigahin mo. Dapat Biblia kahit ang mga liyo. Ano niya? Si Kristo, ilang ipatay, ilang kauban. Kaya ilang ipatay mo na sila sudas. Ano mo? Kauban na sila sudas. Pero anong ipatakot pa niya? Ipatay. Yapak mo na diya mga kaisurana. O na paglukit. Nato sa ilang giingon. Ituo ko na sila Kristo. Na si Kristo, wak makalakwa. Pero sa ilang nakita, o na ilang hinundan, ganong ilang iatusaran. Kanang ako sa di pa na, dili pa na siya, kuhaan ka nang gitawag na to. Ang tinuod, nagyon, akusa naman siya. Siya rin tingin niya, dili pa na siya. Tinuod, akusa naman siya. Pero ang tinuod na, sa ihang ihukma na si Kristo sa kamatayon, dili na to akusa, gano'n man, ihukma naman. Ihukma na sa kamatayon. Yung sumbong dito na nakasama siya, nagkalapas sa kumaon sa mga liyo, nagkalapas. Tinuod na yun, nagkalapas. Pero ang bakat niya, may mono, kay Kristo, nagtuman. Pero dili mo ito, ang iya mo ito dili, masabot na siya, usap ka magtutuman. Utlog ito niya, ano ni sa mga audio, na sa'yo ang ilang pagtuman sa balaod ni Moses. Kaya nga naman, inaklan magiging nung ang kain, sa'yo kung nagila, imo nga siya, sa husto na kong pero dili ko ito ako magkakisunan ka, no? Ay, kukulo. Para diya, para nila, sumpak yun kaya nila nakita si Kristo na yun ay dibuhat sa kadlaw ipapahulay. Ito nila ko niya sa Exodo, sa iyo na 15, sa 15 na magsumpak sa malawag siya ng ipapahulay. Basta makitaan magbuhat, bakay, tanan. Kaya ka ba nakila pang nakita? Kasi Kristo na kayo masakit ko. Ilang ipatay. Okay, salamat no sa ato mga pastor, no? Thank you. Thank you. Sabes,